Dahong garbo sa Negros Oriental ug sa tibuok Kabisayan ang balin sa Sayaw Twin Lakes Natural Park sa lungsod sa Sibulan. Ang sikat na Twin Lakes naapil sa listahan sa mga ASEAN Heritage Parks sa Southeast Asia sa niaging tuig. Gipalig-on sa ASEAN ang paghatag sa moong pasidungog pinaagi sa pagbukas og AHP marker sa sulod sa Twin Lakes. Nagpasabot kini nga usa ang Twin Lakes sa mga espesyal nga protected area sa tibuok ASEAN region ug importante nga ang pingani aron mapreserba ang nagkadayang klase sa tanom ug mananap nga nagpuyo sa maong lugar. Kapin sa 400 ka klase sa flora ug fauna ang makita sa hilabing unang AHP sa Kabisayan. This natural park exemplifies the importance of our protected areas in safeguarding watersheds, conserving habitats, and enhancing climate resilience. As Secretariat to the ASEAN Heritage Parks Program, the ASEAN Center for Biodiversity helps provide opportunities for capacity enhancement on protected area management, effectiveness and wildlife law enforcement, engagement with potential conservation partners on a regional and global scale, and number 3, boosting public awareness and media visibility. Gitambungan pod sa mga lokal nga opisyal sa probinsya o mga tinugyan sa People's Organization sa Twin Lakes ang seremonya sa pagbukas sa AHP marker. Ang matabang po namo like sa monitoring activity nga para gyud nga mapalig-on pagit nato, maprotektahan nato ang atuang mga kalasangan o ato ang mga kahiupan nga naa diri dapita sa atuang sakop sa atuang protected area. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA, alang sa NBCV.